Yes, good morning mga maring. Ay nako maring, mainit-init nga balita. Gapo lang sa mga kabawa ay. Bueno, gibot yan sa Korean boy group nga BTS nga magsugod na sila sa ilahang world tour. Pinagi sa ilang social media accounts, ipahibalo sa grupo ang mga lugar nga ilang adtuan. Lakip na ang Pilipinas. Wow! Ipahigayon ang konserto sa Pilipinas sa Marso 13 ngadto na sa 14 sa Manila. Ang world tour magsugod sa Goyang, South Korea sa Abril. Onya mo suroy sa lain-lahing bahin sa nasod sa Asia, Europa, Australia, North ug South America. Kahinumduman sa niaging tuig 2017, nagpahigayon og concert ang grupo sa Pilipinas sa ilahang Wings Tour. Samtang ang iyang membro ni ini nga si J-Hope may bisita sa nasod ni atong Abril 2025. Wala, oy. Kuyawan naman ang mga pikuta, oy. Wala mo tatuang showbiz balita mga maring. Ako ni si Maring Inday Erica, di man kagwapa, di man kumistesa. Apan ay ka magkumpiyansa sa iwang pohon maako ng kababa.